Hello mga ka-listeners! So balik na po tag vlog para na po ni sa Maribel sa kagabi no? So diagi po ko sa simbahan no? So muna na akong kanang kuan ron kanang matawag og rute no? Kada hapon ko ari kay para maka-vlog sigud diri bang hapsay ba no mga ka-listeners. So ari ko diri sa simbahan mag-vlog. Yan. Musimba ko una pod para makadawat tag blessing sa Ginoo ba no? Muna gingon nga siya guwa tay gipangayo or naa dapat may numdum ta kanunay sa Ginoo gid mga ka-listeners no. Musimba kita kay importante kani samtang buhi pala kita no. Muna kung ipahinumdum kanunay no nga samtang buhi pa ta. Mudong kita sa balay sa Ginoo no, magampo ta no. Mo gina importante no, di lang kita maghukom maghukmanay sa usag-usa no. Kay ang kaluwasan gihatag man gyud sa Ginoo para sa tanan no. Muna nga dili mayo nga maghukmanay ta isip mga Kristiyano no. Importante kay na sa to ang pagka-Kristohanon ang pagrespeto ay sa usag-usa no. Nya dili gyud ta maghukmanay kay ang bugtong maghuhukom ang Ginoo ra man gyud mga ka-listeners no. Muna nga di ta sa tawagan ni maglabayanay og lapok no sa atong mga isig katawo no. Magtinabangay hinon ta, magtambaganay kung say mga angay itambag no. Tugluan ang gustong makato no, nga na ba. Mo na nindot mga ka-listeners no, labi na kay bagong tuig ro no, dapat bag-o sad ang atong kinabuhi no. Pagkamatarong no. Kung unsay mga binuhatan sa niagi nga mga sayop, atong i-correct karon no, atong i-correct. Samtang buhi pala kita ato ging paningkamutan no nga makorek ang atong mga kasaypanan no kay ang mga mayong buhat dili na sayang atubangan sa Ginoo no kay ini mga matay ta unya daghan tag mayong buhat gantihan man ta sa Ginoo no. Nana sa pinadayag 22 bersikulo 12 no nga sa adlaw sa paghukom no naningbalik sa Ginoo magdala siya og ganti no. Ihatag sa tagsa katawo sumala sa iyang binuhatan no. So, sumala gid sa binuhatan sa tawo no makadawat agante no. Muna nga dili sayang kung nagbuhat ka karon og mga maayo ipadayon na no kay dili na sayang mga ka-listeners no. Simiyon ka nga kapoy naman tabang ni mga ano yana ka ba kapoy man tani yan jaw mangipulos ni dili na ano ang tanan ni mong maayong buhat nanay pulos na nanay reward sa Ginoo no. Muna nga padayon jud lahutay kay makadawat jud gante kung malahutay ta kay sama gud sa usa ka lumba no na sa lumba sa dagan di man ka kadawat og gante kung di ka mudagan no. Manikamot jud ka magibisog ka nga mudaog ka sa lumba sa dagan no. Ug kung makadaog ka sa lumba sa dagan makadawat jud ka gante no. Mura ni lumba sa dagan itong kinabuhi mga ka-listeners no. Sama sa agiingon ni San Pablo ba no. Wala akong mag-ingon nga na angkon o nahuktan ko na kini no. Nang ano bang wala ingon nga nag-angkon siya nga naluwas na siya kundi nagpadayon no. Paingon sa dag-anan aron maangkon ang ganti nga maong purong-purong sa kinabuhi mga ka-listeners no. So mo nay kinaimportantehan nga ang paglahutay no. Kay sa lumba sa dagan ang makalahutay mao tay makadawat og premyo no. Nga na mga ka-listeners tong kinabuhi des kalibutan murag lumba sa dagan no nga kinahanglan tang mulahutay no aron makaabot sa finish line no. Bisan kung sa lumba pas dagan bisag dili ka kadaog basta niabot ka sa finish line no na kay consolation no. Nya na labon ang Ginoo kung ang tawo mo hatag og ganti sa kanang mudaog samot ng Ginoo no nga Ginoo na gina no mahatag na sabi og gantihan jud ka kung mulahutay ka no sa pagtuman sa iyang sugo no. So mula kung pagpaambit niyo mga ka-listeners para naputay pagtulunan sa tong vlog no. Muna mga ka-listeners no natay mga makatunan kay importante kana sa kinabuhi gyud no. Muna unya kanang saan ba tayo kung isgutan
Di na ako tasaon mga kalisteners, kaya naunsa naman 7 minutes na lang, no? O 2 minutes na lang available sa akong memory card, no? Mag-delete na po ko ron. Okay, paminawan na ang part 11 sa Maribel sa Kagabion. Ug karon mga higala, dili ta maglangan. Iya ang sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa Kagabion. Itong sakit na parang langit lamang ang pakiramdam. Ma, okay sa kain ng tindahan ah. Husto ka. Ma, nganong may tutukan ako? Nahimuot lang ko nagunahuna ni mo, Maribel. Sukad, karon pa ko makakita ni mong ipahiyong umintut kaayo karon. Pahiyong nga normal kaayo. Way sagol nga kaguol. Lahi gud ay nga tong bation kon gawas nun tama. Ay gabi Oh, Lupe? mo na din ni bago ninyong tindahan. May kay misulti kay ni Daan Maris. Maris? Lupe, siya ang akong iyaan. Gikan sa probinsya. Gabi diha, ma'am. Kano gitutukan man ko nimo? Mura man gud og nakakita na ko nimo, ma'am. Daghaning naong nga o kaparehas. Arisa ko sa sud, mag-arrange sa uwang baligya, Maris. Bisan saon ako tan-aw siya mong iyaan, mura mag nakakita na magyud ko niya. Daghan man yung tao nga puparehas og naong. Hinaunsab. Maris, dali na. Lupe, dini una ka sa gawas ha. Ako nang atuon si Tia Rosa. Man gani ko makakita sa iyaan ni Marisa. Mura man gyud ko nakakita na gyud kaniya. Ma, Unsa naman sa nibinoa nga? Nganong naaman ang taga-ato sa probinsya? sakay na lang sa kontrama. Maribel na unsa naman ka. Kadaghan man ni mo gipang buhat kawa ko kahibaw. Ayaw ka bala ka, ma. Buotan na si Lupe. Pero taga-ato na sa probinsya. Ayaw lang gid pag-angkon nga silingan nato siya sa probinsya. Pero nakamayong siya sa kong naong. Nakamayong lang. O gusto ka, may mong parehas lang mong naong siyang silingan sa probinsya. Ato na lang ng barugan, ma. Maribel. Maris ko. Maris ko dinhi sa tindahan, ma. Maris. Wapag kuting ginisindi. Kinahanglan magpailog ka kay nang luod ng imong asawa. Ngano yung anak magid kaisog ang asawa kon mga bubhulo la. Ay natural lang, Nandro. Pabuta lang nga mahuwasan siya sa kasuko. Pero, tinuod bang doon na kay laing giraw, Nandro? Ha? Wa lula. Ano nga mo din kang katubag? Kay hustog imong asawa, unsa no? Lula, ayaw nagsuportahi ang pagduda sa kong asawa. Kini lang ang ibutang sa iyong una-una. Wa ako magbudhi sa akong asawa. Period. Si Tiyo. Hello? Dong, ipaliw kong sulti ni Mama Dong nga ari na lang ko manihapon sa merkado sa ilang Maris. Kumusta naman ka diha? Nagkakita na mo ni Maris? Nakurat ko nga nakakita sa iyaan, oy. Unsa? Nga naman? Parehas mo ko signaw sa among silingan sa probinsya. Namang yung mga tao nga magkaparehas og naong sahay, Tiyo. Bitaw, pero di pa kay kurong. Kay malipayon kay Maris nga may pailan ako sa iyaan. Mau ba? Mainon Tiyo nga, welcome na kasi ang iyaan. Dong. Tabangan mo na ako si Maris, diri dong ha? Imbitahan siya sa akong birthday, Tiyo. Ha? Imbitahan ng imong amiga karong Domingo sa gabi. Unsa?
birthday ni Andrew karong Domingo? Oo, Maris. Og ibitado ka, ha? Gabi man ang kaon. Oh, sige. Salamat. Kaon ta kag mga alas 4 sa hapon. Sige. Dili sa bahay mo mubiya, dinig alas 4 sa hapon do. Tiya. Tiya, mahimo pa. Daghan pag kustumera ng mga orasa. Alas 6 na lang siya kuha. Aw, Lupe? May problema. Alas 6 ta ka kaon. Sige. Maris, ikaw rin bahala din sa tindahan. Oo, tiya. May kay masinabuton sa kayong imong iya, ano? Buutan na si Tia Rosa. Busa, dili na nato abusahan. Sige, Lupe. Alas 6 kukuha din sa tindahan ini ka Domingo. Cindy, ablihin yung pultahan. Di pa ko ganahang magpasod ni mo dire. Sorry na. Cindy, ayaw na panglabay mga butang ni sa suod. Okay. Mupalayon ako sa pultahan. Ayaw na lang hagis diha. Di lang una na ko siya napikihon eh. Pasagdan na una na ko nga mulurang na dyan iyang kasuko na ko. Magpahangin lang una ko din sa gawas. Dong! Abot ako, Dong! Lipay kayo ko! Malipayon man kay Katiyo. Uy! Sa may di malipay nga. Madaan naman ako si Maris layo sa ilang intindahan. Unsa? Oo! Madaan ako! Musugot ang iya ni Maris nga kuhaon ako siya sa alas 6 gabi karong Domingo dong para makatambong sa imong birthday. Tinuod Katiyo? Madani mo siya sa akong birthday? Oo! Yun na ba? Nganong nalipay man kay ka sa akong gisulti, oy? Ngano ka? Ang tungod kay... nalipay ko para ni mo, Tiyo. Nga kamao ka na yun mo diskarte yung babae. Ay, nakatuon ako gamay ni mo dong. Kana yun. Oo. Kinahanglan makaton yung ka sa pagdiskarte yung babae, Tiyo. So, mangandam ta sa akong birthday karong Domingo. Sige. Magpakiter na ta, Tiyo. Sige. Ingna ang imong sawa. Hindi pa ko kadool, Tiyo. Ako na mo doon ni Cindy. Ah, Ako bitig sabot niya ba sa imong celebration. karong Domingo ba? Makita na gini mo ang babae nga akong giingon. Diyan imo. Nga akong pangasawon ma. Unsa? Ba, noon. Sige, mga damsad ko. Anong guwapa kung matubos maabot na akong umagad. Ayaw sa pag-expect ha. Nga mahimo dayon nimong umaga si Maribel, Lola. Maribel? Maris. Sige, dihaw na mo. Matawag ako sa sala. Suso. Basta lang nito hana, oy. Kanya na nga, ng mga bubuo asawa kay murag nipilit pa man gihapon sa iyong hunahuna ang inkantadang Maribel. Sino ganyan Sama? ilang giingon? Nga sa higayon nga magustuhan kag inkantada. Dili ka na gyud makalimot ini. Kailan malimot siya, ma. Aron din sila mag-away si Inday-Cindy. Suod. Ugma na ko makiksabot ni Cindy bahin sa celebration karong Domingo. Unsa? Birthday ni Andrew karong Domingo? Aw, wala ka kibaw? Oh, nalimot ko, Lola. Hindi. Ay, palabi si mong pagpangaway sa mong banda. Kay di God masurban ang problema sa pagpakigbungol. Noon makapasamot dis kagubot. Inay masurban di nagganoon. Lola, namakak siya. Ay basag di na nga ang hikayon may mutugan mo sa tinoon nga tinaguan sa imong banda. Hindi. Lola, Kung sinuod nga may kabit o babaeng nagustuhan ng imong bana,
Ipakita nga mas bililhon ka kas maong babae. O nga mas mawagtangan siya kung ikaw ang mawa niya. Lola, Ayaw itukmod palayo ni mong imong bana. Pinaagis pagpakig-away sindi. Lisod nga ikaaway ang kabit nga dili makita sindi. Busa ilhaon na kung kinsa ang babae gikabuangan sa imong bana. ha? O kinahanglang palabuan ni mong pagmahal sa mong babae ngadto sa imong bana. Lola, Hindi, mas makuha ni mong pagbati sa katao nga dili na kinahanglang mamugos. pero ako ang asawa la. Akong katungod nga mangaway sa kumpana kung magduda ko nga dunay kabit. Huna kung anong nangabit ang usa ka bana. Tungod ba kay mas guwapa ang kabit? Lola, wag ko makasapot. Usahay ang bana o asawa. Matrintal tungod sa butang nga tawhanon. Pero kung ikaw, bana o asawa, mahatag mo ang butang nga dili mahatag sa laing tao ngadto sa imong bana. Mahalon kaniya hangtod sa hangtod. Anak ba ang buot mong ipasabot, Lola? Dili hindi. Ang paghatag mo og bilis imong kaugalingon ang importante. Bili nga dili na kanahanglang imong ipamugos ang imong kaugalingon ngadto sa tao nga imong gibahan. Lola, Naibaw ko nga lisod sabto ng akong gisulti. Apan duha lang kabutang ang buhata. Aron magpabili ng pagmahal si mong bana diha nimo. unsa ka na, Lola? Ha? Irespeto siya sa tanang butang ngayang buhaton. O pasayloa siya sa matag sayop ngayang mahimo. Lola, lisod kay nga la. Lisod ko ng imong garbo ang imong palamyon. Ayaw kalimti nga birthday niya ron Domingo. Basta ko kaginan siyang makuha sa pagpailog kaysa pagpangisog hindi. Lola, Gina, pag-una-una na kung sa imong buhaton sa birthday sa imong bana. Cindy, sorry. Sorry. Cindy, ayaw paghilak. Sorry. Maldita na kayo ko, no. Okay ra na, oy. Cindy, naibaw yung ka kung unsa ti ka kamahal. Sorry na, ha. Uha kaysa ako ang sadantanan kay namakak ko nimo. Pero kinilang ang ibutang sa mga unahuna, Cindy. Bana ko nimo. Huwag makailog na akong gikan nimo. Mutuon ako ni mo. Tuwad, magpunsa ta karon Domingo, ha? Birthday man ni mo. Kami na'y bahala si Lola, okay? Okay, sige. Ikaw sa bahala kung kinsa ang gusto mong imbitahon. Okay. Manawag mo si Lola o makakater sa mong birthday. Sige, love. Okay, sige. Sorry, Cindy. Pero dili may mong mahibaw ka bahin ni Maribel. Lahi ang gibati ko para kang Maribel. Lahi gid kaayo. Gusto ko siyang tabangan siyang sakit. Gusto. Mag-research ko bahin sa sakit na solar urticaria. Okay na ang tanan, Cindy. Okay na, Lola. Ready na kitang hikay sa adlaw ni Andrew. Ana, unay maayo ni mong ipakita kanunas mo ba na? Tamis nga pahiyo. Pero, Lola, lisod na sahay nga ipahiyom ko yun. Magduda kasi mong bana, di ba? Pagsalig. Ihatag kang Andrew ang tanang pagsalig. Aron magmalinaon mong duha. Ayaw pagsigig tagna siya mga lihok. Si Satanas, na anak kanunay skilid. Nag-atang kung kanusa siya makahigayon sa paghunghong nimo aron masuko ka.
Mangigi ka, magsilos ka. Siman ina, Lola, siman ina. Ayaw ang paggamit ni Satanas, hindi. oh Lola, Pagmahal lang o pagsalig ang ihatag kang Andrew. O pinaagya na. Nakasiguro kung magbalipayon ang inyong pamilya. kinahanglan makabato na mig anak, Lola. Oo, ha? Kaya nga, no? Nagpugong demos pagpanganak. Ako ang nagpugong, Lola, tuwad kay mahadlok kong mga anak. Hunsa. Mao na ang tinuod, Lola. Mahadlok kong mga anak. Mao nga nanagang ko pirmi. Hindi. Importanteng anak sa panagtiayon. Mao nga nakahukom na ko. Hatagan kong anak si Andrew. Unsa? Sigurado ka? Yes, love. Kinahanglan mahatagan ta kog anak. Aron kumpleto na ang atong pamilya. Oh, mas labing maayo. Ingon ta ka anak ka mahal, Andrew. Salamat, love. Andrew, love. Ayaw ko piyai, ha? Dili na mahitabo, love. Dili mahitabo, biyaan ta ka. Andrew, love. Hari naman yung mga bisita. Alas 5 na. Ako nag-auban sa trabaho, love. Oh, mau ba? Yeah, mao jud. Bay, hani ana gid mi. Oh, Tumanay. niya sa buyo to. Oh, unsa dugayan? Dali na. Akan ni. Tao na kay mag-inom tayong taron. Dako-dako tagagi. Akan ni may importante akan na. Dong! Ay, kumunong, kanang mulak ka na ko, dong. Ako nang kuha akong amiga, dong. Sige, tiyo. Uy, bay. Oh. May paymontiyo no. Napayamiga. Ay, samba niya, oy. Ikaw masagod. Malauyab ka. Wala na noon kay imo. Kibisan minyo, imo magtirahan. Ay sapa dia ay. Indot sa ni minyo kay banare mo kontra. Ay, hilog di, oy. Mapatya kag bana na sa di madugay. Oyet, dali na mo. Love, dali na makauna ta. Indot si mo. Sakto na kaning akong hitsura. Ang akong makeup, husto na kani. Maribel, Ma, saan ka? Hindi na naman ka nagtuyok niya sa amin. Wa pa ka maibot niya. naglipog ko kung unsa ako isulob, ma. Kanang long sleeve nga itom og puwa nga karsonis ang isulob, Maribel. Aron maputos ang imong panit. O gamay na lang ang butanganan og brown nga foundation. Ambi ng foam, be. Ako mo apply og foundation sa mong likod. Salamat, ma. Di man ingat kinahang na maglikay kag tubig, Maribel. O, ma. Ug inikabot mo sa lugar nga may party. Una ni mong dumdumon ang CR, ha? O, ma. Good luck, anak. Lah, sigurado kung magtindahan? Hain mo kas Maris? Lupe, ni anak ko. Uy, Maris! Gapahan mo, uy. Mayo kay nakasunis ka. Magkaangkas ka na sa motor. Manglakaw na ba ta? Oo, day. Dili ka ako mauwaw dito. Wa kay kawawan. Gamay rin imbita ng bisita. Maayoy noon. Sultihan mo ba? Gwapon di ka kasawa ba? Oh, mamili kitag dili ta kauyon. Ayaw na lang kong i-appeal sa imong bulatik biyat, ha? Oy, Lupi, hindi na. Ganto na dili mo, amiga. Dali, Maris. Uy. Kwapaw ko yung tiyo kay Lupi. May Lupi. Bayan doon. Tutugig lawas. Sige yun. Mao na si Maris Andrew, love? Oh, tingali. Oh, mao na kay kuya ba ni tiyo? Di ko mo to nga uyab na si mo tiyo ba? Pang Miss Universe mo ng lawas ha? Uy, tiyan on. Behave ha, behave boy ta. Amiga na sa mong yuan. Day. Day, dali. Day, Cindy. Siya si Maris. Oh, hi Maris! Hello. Pinaila sa go ana niya kuya. Oh, siya si Maris. Hello, Miss Beautiful. Pagbuyo-buyit. Bye. Irespeto sa akong uyuan. Iyan ang date. Ayaw pang laputan na. Sorry, bye. Sorry sa miss, ha? Okay lang, sir. Dong. Ato lang mi sa suog dong ha, mapaylo na mi. Ay, dali Maris. Ato ta doon sa among lamisa. Dali.
Salamat. Sige. Sige. Inom lang mo diha. Okay. Dali mo, mga pare. Inom daw. Maris, dali na. Una ta. Mauwa mang kumupaso. Tiyo, pwede man nga ikaw lang ang makuha og pagkaon niya. Sige day ha. Ako na lang magkuwag imo makaon. Kumusta na mo din, love? Ay, okay naman, love. Ako ni bahala ni Maris. Sige. Maris, enjoy na lang ha. Sige, why problema. Ayaw lang ko ninyo tagda. Dili may mong gikatagduno eh. Tungod kay special ka nga bisita ni Tia Lope. Bitaw. Onya, kanas mo magpakasal. Ha? Love, ayun na pagkisog kasal uy. Natural lang ang maghiskot ko. Suon na ko sila si Tio Lope. Higala lang ni. Ha? Mauna, higala lang ni. O wa kay plano nga sugton siya, mao ba? Cindy, pasag din na sa naglang buhi. Lakaw na. Abangin noon lula sa papagawas tanang niluto. Okay. Sige. Excuse na, Marisa. Kinahanglang matilawan nimo ang akong giluto nga spaghetti. Wait lang, ha? Ikaw na may bawas ang asawa ha. Maris, Dili na himo nga magtugay ko din nahadlo ka ba ni Cindy? Wa man. Buutan ang imong asawa. Kuan lang. Nahadlo ka sa kauban sa kusina sa kong asawa. Na si Buyat. Lainan ko siyang tinanawan. Pasag na lang siya. Ayun ang tagda. Yan si Lope. Kau nagmayo ha. Wanga. Suya mo ko suyuan ni Andro. Nindot kay chicks. Boyet, ayaw na lang initi ang chick sa uyuan ni Andro. Magkaaway lang mo, ana. Mura mang godogs na bayana. Wa ka ni mo tanaw na ko siyang nakikila-ila ko niya. Asas na unsa na sa kaalang ni mo kinaiya nga magmaoy kung makainom. Wa man ko gumagmaoy. Nasuya lang ko. Unsam day nasuya sa inyo. Maris, unsa man ka? Nabusog na ka? Nabusog ra oy. Lupe, hay man ang CR din Atas luyo. Pero, naasa dapit sa kusina. Adto lang ko sa luyong. Kay murag dagan ng babae ang miso dito sa kusina. Sige, unsa man? Yato ka? Ako na. Sige ha. Hain man ang CR. Nara. Pero, naapamahitaw. Kinahanglan akong ma-retouch ang akong foundation sa akong kamot. Ay. Ang gwapa mo din nga snub. Anong isigam na imong mata? Anong mahadlok mo ka na ko? Wa man. Kuan. May ganyan kasluyo. May kapakubi. Nangunaw naman ko. Basa pa mo ganyan ang kamot. Ay! Buhiin ang akong kamot! Artiha, gidi mo eh. Aray! Wala mo ka! Gusto may problema niyo, ha? Aray! Buhiin ko! Aray! Aray! Hilas ki bayana! Sobra ka, arte! Andrew! Sorry! Unsan mo sa Maribel? Ha? Unsan mo sa Maribel? Kalma lang. Ayaw pa mo gusto hikap ni Maribel ha? O sa'yo, Maribel? Ha? Ayaw na ikos ba ha? Bastos yung kang makainom ka na! Andrew! Masa na ito mo niya, ha? Bastos ang tawa na! Andrew, wait! Asa ka? Pagkitaon, Maris! Ginanawa na ka din niya sa balik! Unsa? Maris? Dong, Andrew, asa man ka dong? Yo, pagkitaon ko si Maris. Ang imong motor, mo ang gumito na. Ha? O tiyo, palayasan na si Buyet ha. Gibastos si Maris. Unsa? Sige tiyo, Dong! Ako na mangita ni Maris! ako na tiyo. Kaya araw madali. Di ba ako asa sa paingon? Uy, naunsa man tas dong Andrew? Lupe, di ba itabo din tawas, ha? Ang akong bisita si Maris. Gibilastusan ko nun sa higala ni Cindy. Unsa? Hay man atong tawhan. Katunggingan ng buyit.
Ay, sikitas kong hawak na bangga sa lababo eh. Unsa ba ginahitabo din sa CR sa Luyo ha, Boyet? Kaya, gusto lang ko makikamiga itong Maris. Pero arte ka bihana. Gihugawan ako, gisag pa ako. Unsa? Gisagpa ka? Nga, gisag pa ako. Maldita ka bihana. Nausam siya ng bana ni mo. Mura man na siya mupatay na ako nga. Gusto naman kong makikamiga ni Maris. Suod ba yun na sila si Maris? Aw, Maris ba yun ang nga na itong bihana? Oh, Maris. Ay, anong gingalan naman niya og? Gingalan naman niya og Maribel ni Andrew. Unsa? Maripel? Mao na. Kung saan ba nga na itong bayana? Sir, di pa ka? May pamulakaw lang ka. Tiyo, hain na si Andrew. Tuwa, gisundan si Maris. Tinuod ka, Tiyo, nga Maris ang nga na babayhan, ha? Oh, Maris. O ikaw, sir. Lakaw na lang, sir. Kaya nagbahad na ba ito si Dong Andro? Nagbahad to ni mo. Di na siya gusto nga makakita ni mo din pagbalik. Cindy, natay na imo ba na? Mura man nagbiduwa og laing team? Uy, ang sabi to siya? Tiyo, unsa man. Tinuod na gyud ka Maris ang nga na babayhan, ha? Maris. Unsa ka kasigurado? Sigurado ko. Nganong si Andrew man ang misunod niya? Nganong dili man ikaw, Tiyo? Usa naman yung dapita nga akong nasumbukan. Wala naman kayo mga bahay din eh. Aray! Kinahanglan makapauli ako. Nagbaso na doon ko kung ganong mitambong pa ko sa party ni Andrew. Oh, dili. May nagpaingon din eh. Base nagsalbahis na ka ng lalaki. Mutago ko. Maribel! Oh, si Andrew ka na. Maribel, okay ka lang? Andrew, mauna niyang katapusan ng panagkita. Palayo na ako. Maribel, Gusto si Mama Rosa. Dili makaayo na ako nga magpaduol din yung mga normal nga tao. Maribel, unsa ko na imong panulti? Mao ni ang angay na akong isulti ni Budugay ra. Ug dakong sayo pag akong pagpangambisyon nga mahimong normal sama ninyo. Maribel, dili ka angay nga musulti nga lahi ka. Mao ka na ang tinuod, Andrew. Lahi ko. Usa ko kadangan sa kinabuhi sa uban. Labi na sa mga tao nga naghatag og dili nako. Ug dili ko gusto nga makahatag og kagupot sa imong kinabuhi, Andrew. Maribel, wati gibuhat nga dautan. Hikala ta. Bisa na. Dili ko mahimong dangan sa suod kong higala. Labi na ikaw, Andrew. Dili ko gusto nga maproblema ka tungod ako. Busa palayo na nako. Maribel, Kalimti nga nahimot ang higala. Kalimti nga dunay Maribel nga usa ka albino. Kalimti nga dunay Maribel nga nahimo mong higala. Maribel, ayaw na maglakaw. Andrew, tumana nga kung gisulti ni mo samtang sa'yo pa. Maribel, Magdalang ko og gubot sa imong kinabuhi. Busa palayo na ako. Palayo. Maribel, Maribel, gusto hindi kang tabangan. Ayaw na, Andrew. Dili ka mahimong mutabang na ako. Palayo na ako. Maribel, Maribel, ayaw magtagan. Ito din sa inyo. Ayaw na pagpakita na ako, Andrew. Ayaw na pagtunog sa among dapit. Kung dili ka gusto nga masukutan nimo. Palayo na ako. Babay ka. Babay. Sige, salamat sa inyong pag-ani, ha? Si Andrew, ha? Namamaulit na lang, men! Ay, hain man si Andro. Hain na ba? Babay na lang, guys! Ay, mas Andro. Babay! Ako ni siya, pasok. Dali, Tiyo. Atong pagkitaon si Andrew. Mag-auto na lang ta. Sige. Ako na may drive sa auto, Tiyo. Day, huwag ba nining kasadahan si Andro? Basin ko nakita na niya si Maribel.
Unsa man ay mong gipanulti day? Nganong kalit bantang nang hunong day? Ato man kang pangitaon si Andrew. Sulti ko tinuod, tiyo. May apil ka ba sa pagpangilat nako? Uy, unsa ko nang gipanulti nimo day? Ano ko kasabot ana? Wa taong ko mangilad nimo day? Kinsa magid na si Maris? Og nganong gikaila man nimo siya? Diin nimo siya makit ha? Og unsa man gyud ang tinuod nga pagkatao ni Anang Maris? Day, kuan. Nganong kalit mong nagkaila ni Anang Maris? Ang tinuod ang gusto kong mabati tiyo. Ayaw pa makakon dili ka gusto masuko og mahiubos ko nimo. Kinsa ka na si Maris, tiyo? Nganong wa ka makatingog, tiyo? Kinsa na si Maris? Ang tinuod ang gusto kong mabati gikan nimo. Nganong gikailan nimo si Maris? Kinsa ang unang kailan ni Maris? Kuan. Sindi, kalma lang. Di na ni madagkalma, tiyo! Gibati na kong doon na may gitagon si Andrew gikan ako. Day, Sindi. Huwag ang tinuod ang gusto ko maibawan, tiyo Lupe, ang tinuod! Day, kuan. Day, kasuko ha. Kuan. Sige Day. na, tiyo. Sige na, sultihin ko si tinuod guys sinugdanan sa inyong koneksyon na itong Maris. Kuan, Day. Ang tinuod. Si Andrew ko ang unang gitawgan ni Maris. Ang numero ni Andrew, ang unang gitawgan niya. O hindi siya mutingog sa una. Pero siya diyang ako na mitubag sa cellphone sa imong bana. Mitingog na siya. O nagtuo ko nga ang uyab ni sa una ni Don Andrew nga si Carla. Mauto kong pagduda. Pero si Maris di ay. Unsa? So, kailagi di ay ni Andrew kini si Maris? Kuan, ambot. Pero wa man siya mo angkon. Kailan niya kini babayhana? Kay dili pa hitabog makahibaw kini babayhana sa number ni Andrew kung dili pa sila suod og uyab. Oh, ha? Tiyo ka na si Maris. Mauna si Maribel. Unsa? Maribel, Ma, kusa dito mo? Nganong nahila ka? kuan, kana, Unsay nahitabo sa imong lakaw? Sultihi ko, Maribel. ma, gusto gid ay kasi imong gisulti. Dili gid ay mahimo nga musagol ko sa mga tao sa gawas. Unsa? Unsa nahitabo, ha? Giunsa ka sa mga tao sa gawas? Gipasakitan ka ba nila? Maribel? Kinsa ni pasakit mo? Katubang Andrew? Dili si Andrew, ma. Kundi ang bisita ni Andrew. Nasuko siya nga wa ko makiglamano niya nga basa ang iyang kapot. Nagtuo siya nga ako siyang insulto. Unsa? Mao na, ma. Nasuko siya. Ug akong gipugos nga hikapon ang akong kamot. Mao nga nasagpaan ako siya ug akong nakaurasan. Unsa? Madili tanan parehas kabuutan ni Andrew ug Lupe. Ang ubang mga tao sa gawas, mga bangis, mga mapahimuslanon. Basta na. Ayaw paghilak. Mao na lagi na akong gisulti ni mo. Nga dili ka makasalig sa mga tao sa gawas kay lain-lain silang dagan sa una-una. Naanata ka di pahimangnuan, ana, wa ba? Nga dili ka magpaduur, ano mo tawanan? Maribel, dawatan na lang. Ilahi kanila. O nga dili ka bahimong busagol sa mga tao sa adlaw. Marosa, Sa may plano karon. likaya na silang tanan. Ha? Bisan si Andrew, likayan ko na siya, ma. Dili ko gusto nga maangin siya sa dimalas sa akong kinabuhi. Maribel, dili ka timalas. Dimalas ko, ma. Ug madako ang malas sa mga tao sa akong palibot. Busa bas makaayo na ako og nilang tanan. Nga dili na magpaduol nila. Bisan kinsa nila. Maribel. May kami balik na lang mo, Sindi. Pahibaw alam ko ninyo kung mabalik na si Andrew. Lope,
Naunsa naman siya to siya. Ganang urang nasuko naman siya itong maayo. Mangandam lang tandaan, ma. Kay muulbo na balik ang kagubot na ning sa ilang kinabuhi. Klaro na kayo, ma. Gano man? Tungod kay posibleng ang nailan kong Maris, maurasab si Maribel. Unsa? Ito na. Nasuko naman siya hindi. Ay, salamat. Ano yan, isdugan, Ro? Anong nahitabo naman sadli? Anong nakahibo naman sa pagpangilan na ko si Andrew? Ano ba? Ano ba? Sindi! Tulungan ang pagmumuak ni mo ng mga butang! Anong imo na sa kong giilan, Andrew? Ha? Di ba anhin pa ni mo sa bayag imong kabit? Ano man? Sindi! Andrew, gikuba na sa di mo pagparingan ako pagsaling di mo! Unsa may nahitabo ni mo? Mangutana ka, ha? Nahibaw na ko kung kinsa si Maris. Siya si Maribel. Ug ayaw pa makak. Kay misulti na nako si Tiyo Lopez sa tinuod. Nga ikaw ako nang gitawgan niya nang imong giingon nga Maris nga si Maribel di ay. Andrew, tubag ako. Ug sultihi ko sa tinuod. Siya ba si Maribel, ha? Ha? Kanang Maris, siya ba si Maribel? Oh, siya. Anong imo maning nabuhat ako, Andrew? Ganang kitontom ako ni mo, ha? Gano man! Gano man! Gano man! Gano man! Gano man! Gano man! Anong imo kong giilan, ha? Gano man, Andrew? Di ba to ko ni mo nga usa ka inkantada si Maribel? Pero di ay usa siya katinuod ka babay. Ug giilan lang ko ninyo. Inyo pag gigamit ang imong uyuan aron tuntuhon ko. Uwa, tikat ng tuha. Di lagi hapon ka mo ang ko nagiilan ko nimo, ha? Bisag nasakpan na ka mo limot lagi hapon ka. Uwa, may relasyon si Maribel. Ay lagi pa makak. Ay lagi pa makak. Anong imo man gihapon kong patuhuan nga ka makasala ko, Andrew? Ano ba? Tungkol kay mauna ang tinuod. Wa ko makasaan di mo. Gusto lang akong tabangan si Maribel. Kaya doon na siya problema. Kaya lang. Ayoko patuhuan, Andrew. Makagawas ka na. Cindy. Nandun ka sa gawas ka, Tog! Nandun ka sa gawas! Tog, gawas! Gawas! Kaya di ko gusto mga kita ng imong naong! Gawas! Cindy! Gawas na! Gawas na! Agoy, wala. Patunay ito pauli sa bukid, ma. Aw, mangandam na lang ta. Kinailang mamauli naman sa tasbukid. Ngano man niyoy? Huwag ko makasabot. Nganong nahimo naman nung Maribel si Maris? Ambot lang nimo. Stilan, Nganong nga man na nimo klaruha kung kinsa na bayana. Nganong patuyang mo lang kag pakig-amiga. Uya, mga sawa ka pa. Nagiilan banday ka. Ingon-ingon pang buta niya di ay nagsiga ang mata. mama, wag ko'y kalibutan. Ambot, nakalitan sa ko ini tubuah. Klaro mong kaayong nangila itong Maris. O niya, gipatuo ka niya nga buta siya. Unya, dili di ay. Unya karon, dili di Maris yangan. Kay Maribel di ay. Dili pa ta makasiguro, ana, oy. Masa dili, nga dapatin magin natong lalis magkayon. Ano? Tiyo, Dong, mula ka muna ako, tiyo. Kaya paglakaon do, kung di ka gusto mo samot ang inyong kagubot. Pero, may laban akong ulo la. Kung mo lakaw ka, magtuo si Cindy mo adto kasi imong kabit. Lula, Mauna ay masud sa among hunahunang mga asawa anto.
Kung mulakaw ang bana, samtang wa pa mahusay ang away. Usay ikaw, kung di ka gusto mo samod ang kasuko ni sindili mo, pagpuyo diha. Lula, Ay paglakaw ha, Andro. Pagpuyo. Og ayaw hunongis pag-am-am ang imong asawa. Asa man sa kapaingundog kung mulakaw ka? gusto lang ko mapahangin, Tiyo. Milabad ang oo. Gusto kong uminom. Aw, kita na lang doon ang mag-on, mag-inom dong. Kita na lang doon yun. Ato ni Husayon ang nitabo eh. Kaya ako sabdo, pasti na naglibogin ko kung anong nahimong maribil si Maris. Tiyo, Maribel, puno na sa mo paghilap. Kinahanglan dawato ni mo ang tanan. Gidawat na nako, ma. Pero di pa lang mahulog og agas sa akong mga luha. Bisan nung saon ako sa pagpugong, muagas gid siya. Daan ta na lagi kang gipasidanan. Nga dili magdag kaayuhan nimo ang pagpakigsuod kang Andrew. Ma, nganong lahi man gyud ko sa uban. Maribel, bisag kapila pa nimo balik-balik ko ng imong pangutana. Di na makapausap sa dagan sa imong kinabuhi. Kinahanglan magtago na lang yung ko sa ngit-ngit ini hangtod sa hangtod, ma. Mao na lang yun na imong mahimo, Maribel. Kung gusto ka magmalinaw ng atong kinabuhi, ana na lang yun. Ug ako itambag nimo nga mabalhin tag lugar. Dili, ma. Unsa? Anhita din niya. Gusto ko nga sama sa akong amahan. Anhi ko ining baya mamatay. Maribel, Ang sama ka na mo. Mubo lang kong kinabuhi, ma. Busa dili na ko maghago pa sa pagpalayo ining dapita. anak pamati ragod. Anhi ko din mamatay, ma. There, ako doon, buso ko gamay ni mo eh. naibaw ko, Tiyo. Naibaw ko ng tangayoon ng pasaylo ni mo. Waman lang ka masulti na ko doon. Ngas Maribel, di ay si Maris. Pasti lalin niya eh. Doon ay sa kabutang, Tiyo, nga nagpugong na ako. Tungod ba kay uyab mo? Ha? Tiyo, Apa daw? tuhuy ko. Dili mi uyab si Maribel. Uy. Sakit na gina eh. Tiyo, Mura man lang kung amaw nga imong giubanan sa kong pagmimisita. Uy, dito, ikaw ang dunay dako kayong interes niya. Mo diay, nga kugiyan kay kang mutabang na ko. Ikaw diay ang gusto mo padool niya. Tiyo, inuuna nga akong gisulti. Nga wa ako mahibaw nga si Maris maubas si Maribel. Unsa? Ang pugto na akong gibakak ninyo. Mao ang akong pagkahibaw nga si Adi ay si Maribel nga akong higala sa probinsya. Tuan na. Samot na gyud ko kalibog dong. Ay. Ato ni Claron, be. Ang imong gisulti sa una nga usa ka puti kayo mong babae ang Maribel nga imong nakitaan sa probinsya. Ay, Tiyo. Ayaw na lang o kaya ang tinuod nga pagkataon ni Maribel. Pero naglibog man ko. Ayaw na laglibog ang munahuna, Tiyo. Usa lang kabutang ang gusto ko nga imong tuuan. Nga dili na ako uyab si Maribel.
na sa mga kwarto, Maribel. Katong na dito. Di pa ko makatog, ma. Ani lang una ko sa sofa sa sala. Maribel, maninda ko karon. Ani lang ko. Magpaabot lang ko ni mo din. Oo, sige. Usaylo ko panira karong gabi eh. Sige, ma. Anak, ayaw kabalaka. Kung unsa man nakibati ni mo karon, mawara na iniglabay sa mga adlaw. Sige na, kay adto na ko. Kaon na lang unya, ha? O, ma. Ayaw kabalaka. Doon na ko'y sulbad aron way mo doon ni sabay. Aha? Adto na ko. Husto ka si mama. Mawa pagkahalig akong gibati karon. Pero ganun naglisod man ko sa pagtukmod ni Andrew gabi. Ganong gisakitan man kong nagtanaw niya nga akong gitukmod palayo na ako. Nga naman. Naupos na akong pailom ining Andrew. Bakakon siya ko. Bakakon. Ug ang pagkagnaw nga babae. Mitunob yun dinis among bay. Dili mahimong magpabilin kung magpakahilom. Di na ko madawat ang kabuang sa kumpana. Hello, Cindy. Buyet, nagkinahanglan ka pag kwarta. Kinsa bang buwang nga o magkinanglang kwarta? Kung mo na, may isugo ko nimo. Huwag ka may trabaho ron. Pangitaas si Maribel. Unsa? Dumduma ang gipuy-an sa kabit sa kumpana. Si Maribel. Unsa? Dumduma ang gipuy-an ha. Timan ina, dumduma yun. Sigurado ka ba si mag-isugo na ko? Oo, Boyet. Sigurado ko. Dili ko gusto nga dunay laing babae nga magsamok-samok sa kumpana. Kung mo na, mituwaw ka ng gidahe sa kong gisulti nga miduwag laing team ang imong bana. Oo. Ug ako magtuo nga makahimo ini si Andrew na ako. Wa ko'y ilanan bisan gamay nga may lain na siyang babaeng gikabuangan. Ug nailad gyud ko nila. Sa ibot mo ipasabot. Magkita ta. Aron magkatarong tag istorya. Unsa may plano nimo karon, Dong Andrew? Mahal kong pasaylo ni Maribel, tiyo. O ginahanglan makikita ko niya sa katapos ang higayon. Kung ako pa ikaw, dili ka na makikita kang Maribel di ay. Kay mo samot lang ang kasuko sa imong asawa, no? Ha? Pero, nahiubos si Maribel na ako, tiyo. Dong, Andrew. Ako na yung mga ipasaylo ni Maribel. Muadto ko silang tindahan karong gabi eh. Sige, tiyo. Ikaw na rin pangipasaylo niya para na ako. Dito kang Maribel. Oo, Dong. Oh, Cindy, mayo kay may gawas ka. Pahawa diya sa akong agianan, Andrew. Di ko gusto makigsulti nimo. Oh! Cindy, sorry na. Abot nimo. Asa man ka? Ayaw pag-drive nga, nasuko ka, Cindy. Mulakaw ko kung gusto ko mulakaw, Andrew. Ug gikan karon, buhaton ako ang tanan kung gusto buhaton. Oh! Cindy, magsulti tagtarong. Dili masulbag gini nga itong problema. Kung gusto may gusto ni mga akong buhaton, ha? Mungisi lang ang imong gibuhat, ha, Andrew? Gitunto ko nimo. Busa magpahungaw ko sa akong kalagot. Cindy! Cindy! Tiyo, di agad mamati na ako, Cindy. Huwag kayo mahimo niya na, Andrew. Gawas sa pagpaubos na lang. Saan mo ni tanan? Kaya na makaka. Imong gitaguan ang kamatuoran bahin kang Maribel.
Kalapal sa kong tiyo. Ang imong asawa na lang ang atimana. Tiwason ko na itong akong trabaho sa luyo. Aron sa'yo kung magkaadto sa tindahan ng Maribel karong gabi. Asaha ka dito, ha? Tiwason ko rin. Asa maghato pa ingon si Maris. Hain naman is buyet. Oh. Ito ara sa ilawom sa dakong punuan sa akasya sa plaza. Oh. Dili ka na makapasol ako sa kong buhaton karon, Andrew. May awas na akong pailob sa imong kabakakon. Huh. Gihakit-kit ni mo ang akong pagkaasawa. Nanawag ang maluibon kumpana. Bahala kas kinabuhi mo. Hain naman kasi Cindy. Ngayon dili mo siya matubag. Andrew, usa naman sa nangyata busi mong kinabuhi. Ano nangita ka mangyugbikil sa imong asawa, ha? Lola, wa kong makasa sa kong asawa. Higala lang mi si Maribel. Pero namaka ka. Kauban ka atong Maribel nga nangilad. Dili di siya inkantada, kundi di tao siya. Lola, Busa karon, antusa ang kasuko sa imong asawa. Usa kada kong problema sa bana, kung ang asawa na'y masuko, Andrew. Buso saya gud ni, samtang dili pa makagamot sa kasing-kasing ni Cindy ang kasuko. nasuko na siya na ako, Lola. Uwa na ko kay Pao, unsaon siya sa pagamaam. Tuwa na gani. Misirit iglakaw. Naibaw ka mag-asa siya paingon? Uwa siya musulti, Lola. Ambot ba? Kung siyang plano karon. Tinanood ko na imong toyo na ka. Ambot? Wa ko makasabot sa kong gibati, Boyet. Nasuko ko, pero nahadlo ko nga mawala ko si Andrew. Mahal na ko akong bana. Oh, kung mao na. Kung mao magani na, ipadayon ang imong plano. Mauna to ang gusto kong mahitabo. Kinahanglang madumduman ang bahay ni Anang Maribel. Naibaw ko, ni Anang babayhana sa syudad. Yan, sa may ako magkuha na. Bayaran ta kasi mo kahago. O ka na. Klaro na. Kay personal at ang nagsulti. Busa paghuna-huna na kung unsay akong ikatabang aron matultulan ni mo ka ng Maribel. Kinahanglang masundan ko si Andrew sa iyang mga lakaw. Dili si Andrew ang sundan mo, kung dili si Tiyo Lope. Usa? Nahibaw ko nga kaabag si Tiyo Lope sa paglimbong ni Andrew nako. O karong panahon na nga nag-away mi si Andrew. Siguro gid ko nga si Tiyo Lope lang ang muadto kang Maribel. Oh, okay. Okay. Sige. Mo lang una ka nang imong buhaton karon, ha. Magpaatbang ka sa bay. O kinahanglang madumduman ko ang gipuy-an ni Anang Maribel samtang sayo pa. Wa na'y kapuslanan nga ako pang tapunan o foundation ng akong panit. Ako na si Maribel, ug dili si Maris. Kinahanglang barugan ko ang akong pagkaalbayno. Ug kinahanglang kalimtan ko na si Andrew. Oh, Cindy, maayo kayo may pauli ka na. Ayaw pakisulti na ko, Andrew. Gisapot pa ko nimo. Cindy, kung sa'yo yung tanigdarong.
Husayon? Kapila ka na makighusay na ko, Andrew, ha? Kapila na ka makasana ko nga ako lagi apong gipalapos sa pikas akong dugan. Kapila! Cindy, ang pasiluwa ko nga na makapuni mo. Bahin kang Maribel. Og nagtuo kang dali ra ang paghatag og pasaylo, Andrew. Bukat kay akong kasing-kasing. Nahibaw gid ka nga dili ko gusto nga dun ako'y karibal nimo. Pero higala lang mi. Cindy. Higala? Hoy, Andrew! Asawa ko nimo. Og nahibaw ko kung unsa imong tinagdan sa imong mga higala lang. Lahi ang imong tinanawan ni Maribel. Lahi ang imong ipakitang pagtagad niya. Sobra imong ipakitang concern nga doon babayhana. Cindy, may problema si Maribel. Ha? O kay doon ay problema? Gusto ni mo siyang tabangan? O gusto ni mo siyang tabangan kay doon na kay pagbati para niya, di ba? Di ba? Ang kuna na lang good kay may gusto ka kang Maribel? Cindy. Di ka makapamagag na ko. Dili! Espesyal diha sa imong kasing-kasing katong Maribel. Higala lang mi. Ay kung patuhuan ang rasuna. Way higala nga murag mabuang kung mapasakitan ang iyang higala. Nakita ni Buyet kung unsa ka importante ni mo katong babayana. Andam ka makik-away kang Buyet tungod lang atong Maribel. Iya kinigibastos. Usa na! Di na ko gusto makabatian ng way lamit ni mong rason, Andrew. Ang gusto kong mahibawaan kung nganong giluiban ko nimo. Ngano? Wa lagi kong magluib ni mo. Dili mi uyab si Maribel. Way kawatan nga mutugan nga siya nagkawat, Andrew, di ba? Timan ina nga napunot ako nimo. Nagtuo ko nga di na ta magkagubot tugod ang babayhanap. Pero di ay! Di na ko ni buto na ko! Cindy! Unsa imong plano? Cindy! Cindy! Magsulti tagtarong! Unsa imong plano? Ayaw lang mo na siya pugsa dong. Pawasa una ang niyang kasuko. Tiyo. Mula ka ko. Unsa may akong buhaton aron maulian ning akong asawa. Gikapoy na ko sa paghatag sa kong pasaylo ni mo, Andrew. Kinahanglang makaila ka kung unsa ang asawa kung maoy masuko. Hello, Boyet. Igawas na ang imong uyuan. Ako na siyang sundan. Kana, Boyet. Mao ka gusto kong mahitabo. Sundag yun si Tio Lupe. Bisan asa siya. Okay, sige. Bye. Sige, Boyet, bye. Magmahay kagis imong pagpasakit ako, Andrew. Nagtuog yung tingali ka nga dili mapupos ang akong pailob ni mo. Pues, makita mo karon kung unsa ko kung maunay masako. Cindy, magsulti ta. Sige na. Wa pa ko'y gusto magigsulti ni mo, Andrew. Di pa ko kanahamutan awa ng baka ko ni mong naong. Unsa man di gusto nimong buhaton ako? Araw mo pa sa ilo lang ko nimo. Ha? Paghuwat na las resulta sa imong saan ako. Cindy, unsay mo mong ipasabot? Unsay resulta? Di ka makasabot, ha? Paghuwat ka mahuwasan ko sa akong kalagot, di mo. Cindy, sorry na. Ilong! Kapila na ka mag-sorry na ako. Di ka pwede magpamati, anak. Uol, Andrew. Cindy. Pahawa na smuntahan. Di pa ko ganahan na magkabatian ng imong tingog. Pahawa ko na niya. Bow! Andrew, papahuwayan lang muna ng imong asawa, be. Pero Lola, nahadlo ko siyang sinultihan. Andrew, natural lang lagi sa kasawa nga nangabubo ang musulti bisag unsa. Pagpahungaw lang ni kasuko. Lola. Sagdi lang, iniglabay sa mga adlaw, maulian ra ng asawa ni mo.
niyan ako sa tindahan ni Maribel. May gabi Say palito ni mo. kuan, may mo magisulti ni Maribel? Ayaw na ninyong sa muka ang akong anak. Pero kinalamangayo lang unta ko pasaylo ba? Kami si Andrew. Ayaw naghisguti totoo na og pahawa na. Hello, Cindy. Oh, unsa na boyet? Nasundan o ginako si Nilobe. Hain si Aaron. Nasa sa katindahan. Lakaw na! Ay, sa mukha ng akong anak, ha? Wa din is Maribel. Bingo! Daliaran ako natultulan ang imong gipapangita, na? Cindy? Nagkita mo si Maribel? Wa, pero natultulan ko ang ilang tindahan. Unsa? May tindahan sila diri sa usa ka merkado. Tultula gid hapon hain sila magpuyo. Away, problema. Lakaw na! Kay wa din is Maribel. Ayaw na giniyog sa mukha ang akong anak, ha? Sige. Ipangayon lang may pasaylo niya si Andrew. Milakaw ng uyuan ni Andro, Cindy. Isuga rin ang inahan ni Maribel, oy. Bantay ka ng inahan ni Maribel. Ug sundi siya. Sige na. Sa sulong pagtawag na ako, kinahanglang makahibaw ka na kung hain magpuyo ka ng Maribel. Oh, Cindy. Sige. Bye. Karoon kang babayhana ka. Gisamok mong among kinabuhi ni Andrew. Maninintal kang dako. Kung saan siya kay kibuhat ani mo bayhana sa nga murag matarantar man akong bana niya. Ha! Andrew! Andrew, mahayan di mo ang paghatag di mo bili ni ato babayhana. Kahayag sa buwan. Pero dili mahimong mulakaw pa ko. Kinahanglang mo tago na lang yung ko din sa bahay. Hangtod sa hangtod. Oh, kinsa man kining nanawag? Oh, si Andrew. Oh, dili mahimong makigsulti pa ko ni Andrew. Musamot ang kagupot kun mutupay pa ko niya. Bahala na. Dili na nako siya tupakon. Sorry, Andrew. Pero kinahanglang putlo na nato ang atong panagkikalaay. Dili ba himong masuko na ako ang imong asawa? Wadyo ko tubagan ni Maribel. Dili rin siya mag-isulti na ako. Hinoon, dili na ko siya mapasol karon. Kumasuko nga siya na ako. Basin, ako ay ang gibasol sa natabo niya sa akong birthday. Mayo tingali nga. Kalimtan ko na lang sa si Maribel. Naasa sa'yo ka panahon ng among pagpagkikilay. Dili mahimo nga magkuba ang akong kaminyoon. Pero nganong kisakit ang masab ko. Pero husto si Lola. Kinahanglan pamatikon ko ang rason sa akong nahuna ug dili ang gipitik sa akong kasing-kasing. Kinahanglan kalimtan ko na si Maribel. Nanira na sa tindahan ng tiguang. Manang! Nakay baligyang sigarilyo. Di ko mabaligyag butang nga makadaot sa lawas sa tao. Aw. Sorry.
Sige, salamat lang. Baldita sa nintiguang ay nangita sa tingali dik masuko ko. Di naman ta ko ganahang magminal dito. Pero doon lagi mga tao nga mapukaw sa kong kabuang. Bantayan ako siya kung naasa siya. Oh, tara. May paingon na siya sa parkilat. Karoon ka. Lola, na kayo makaon diha. Di aman sindi. Maayo kami gawas ka na si mong kwarto. Gusto ko kape, Lola. Ayaw anang kape. Kinahanglan sundan ginimong imong tiyan. Kawain na bisag pan. Di ko ganahang mukhaon, Lola. Sindi. Dili na ba lang ni mo habulan si Andrew? Tuwa siya na to og supas gawas. Bugnaw ro ba kay dito? Bahala siya sa iyang kinabuhi, la. Sindi. Dili ka na ba dahil makapasaylo sa imong bana? Lisod king papaso ng kahiubos, Lola. Labi na ko ng imong pagsalik ang ako pa. Naibaw ko. Kung ikaw pa ka ang niya sa kong dapit, la. Magkapasaylo ka kadayon. Kung ilaron ka sa imong bana. Mura kong amaw. Mura kong tanga nga naghuna-huna. Gawa siya maghuna-huna niya itong Maribel. O niya ay. Uyab na gidi ay sila. Wa makamuang ko ng imong bana nga uyab niya itong Maribel. Bisag dili pa siya mo angkon. Kibati kung may pagbati siya atong babayhana, Lola. Mabasa ko na sa mga mata ni Andrew. Sindi. Oh, excuse, Lola. Unsa na? Natultulan ko na yun. Ang bay atong Maribel, Cindy. Unsa? Tinuod ka? Oo, lagi. Positive ko, positive. Ako yung nasundan ang iyang inahan, gikan silang tindahan sa merkado. Dakom din silang bay. Karaan nga bay sa ibabaw sa bungtod. Unsa? Mao man niya ang bay nga ilang giingon sa una. Nga dunay ungo nga nagpuyo. Unsa? Unya, nahimo na ning haunted house. Magkita taog mabuyat sa plaza gihapon. Yo. Kumusta na ang imong lakaw gabi? Nasuko ang inahan ni Maribel dong. Ugiabog ko. Di na siya gustong makikigala pata ni Maribel. Ayaw nagbalik dito, Tiyo. Unsa? Hatagal na itong krinaw si Maribel. Ako ning satanan. Ako lang ang angay nga mubayad sa kong sa. Oh, Cindy, mulakaw ka? Ano man? Gusto ko nimong priso kung din sabay? Dili ko mahimong magpundo ining buwisit nga bay, Andrew. Unsa mo yung plano ni mo, Cindy? Makigbuwag na ba yung ganako? Ha? Dili, Andrew. Dili mahitabong makigbuwag ko nimo. Pero, basulan mo ang imong pagtunton ako. Basulan nimo! Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa kagabhion. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal. Sa direksyon ni Alex Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Mga tunubog kasikas, Aldwin Nakurda. Recording editor, Ariel Mancao ug John Lloyd Cabiana. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Mga yakap sa tuwing pagmulahan. Buto ka listeners ang part 11 sa Maribel, no? So 2 minutes na lang available sa akong sa internal memory sa akong cellphone, no?
So kinahanglan pa kung mag-delete iniguli na ko ron kay para makamix ko sa ato ang drama karon no. Ka-advance na itong video pero wa pa ma-mix no ang drama. Okay, mga to mga ka-listeners, sa sunod na lang ang shout out kay apiki kayo ang memory card na ko no. Mag-delete pa ko kay taon-taon na baya po no nga nag-upload kog drama so nag-anam nagapuno akong cellphone. Kinahanglan lagi po ko manglimpyo sa akong cellphone no, mang-delete no. Okay, thank you so much for watching og amping mo kanunay mga listeners, mga OFW sa tanan mga listeners no. Amping mo kanunay og Happy New Year ug ang Diyos manalangin kanatong tanan.